Message ani may tungod sa mas palawom pa nga message unsaon nato nga masaulog nato sa saktong paagi ug angayan ang pagkatao sa tong Ginoo, mga igsoon. Nga nagtuo man ta nga natao ang Ginoo, ni anhi ang Ginoo, bisag wala to gibutang og pizza kanus basta kay ang importante ni anhi ang Ginoo. Nagpakatao siya aron pagluwas kanato og kanatong tanan nga mga makasala aron ta nga muatog langit dili ta matog impierno. Amen ba? So, alang sa pagdawa sa pulong sa Ginoo, akong gangitanan sa pagpanindog, atong dawaton ang pulong sa Ginoo. Magampo ta, among langit ng Amahan, Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat sa imong minsay karong buntaga, nga ikaw magpanalangin sa matag kinabuhi, nga makahibalo sa mga importante kaayo nga mga kasayuran nga dapat namong mabal-an gikan sa balaang kasulatan. Salamat nga ang imuhang pulong Ginoo mo dulot sa among kasing-kasing ug mo hatag kini kabaguhan sa amo ang kinabuhi ug ilabi na nga mas malig-on pa gyud ang amo ang paghigugma nimo ang among pagtuo diha kanimo Ginoo. Salamat Lord nga ang imuhang pulong gamhanan nga magahatag kanamo katin-awan sa mga kalibog usahay apan naa ka Ginoo maghatag kanamo katin-awan o maghatag kanamo lamdag sa among kinabuhi. Gidayeg kanamo og ipasalamatan initag na sa kabuntagon. Gamhi ang imong alagad sa pagsulti sa imong pulong sa gamanang pamaagi sa gahom sa balang espiritu. This I pray in the mighty name of Jesus. Amen og amen. Palihog magpabiling manindog alang sa pagbasa sa kasulatan mga igsoon. Lucas Kapitulo 2 mga pinangga. Hallelujah. Lucas Kapitulo 2, arita magsugod sa doon na ni tulo ka parte dinhi, no? Ang una kining pagkatao ni Jesus, and ang mga magbalantay sa karnirog ang anghel, unya si akining bata ginganlan og Jesus. Okay. So atong basahon Lucas Kapitulo 2. Niatong panahon na mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio maoy gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea. Miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak niadtong higayuna. Og samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyahang panganay nga lalaki. Iputos niya ang bata sa panapton o gipahaluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. 8. Niatong dapita may mga magbalantay sa karniro nga nagtukaw sa kagabion aron pagatiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nalisang kaayo sila. Apan mingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Amen. Kay karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Amen. Unsay ilang giawit? Mga pagdayeg sa Dios. Okay. So dalaygon ang Dios sa kahitasan og sa yuta panagdait sa tawo nga iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto sa
ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel may tungod kaniya. ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo may tungod ining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay ug nag-awit ug mga pagdaig. Nagunsa sila? Nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. So diha sa 21 hangtod sa 21 si Jesus ginganlan og Jesus ang mao nga bata, mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin kanato sa iyang pulong ug ang hatag niya nga mensahe makahatag kanatog dugang kaalam og kahibalo sa atong kinabuhi. God bless. Palihog manglingkod. Alright, so medyo taas-taasing akong slide pero ako ang paspasan kay ako ang gisulod na sa slide ang ako ang isulti para makita po ninyo. So, ang matuod ug angay nga pagsaulog sa pagkatao ni Kristo, mga kaigsunan. Kabalo ba mo nga matag December daghang mga nindot nga mahitabo? Matag Pasko doon ay daghang nindot nga mahitabo. Nga naman, andun ay mga mag-uli nga mga nag-away, andun ay mga inot nga nahimong manggihatagon, no? Unya ang nindot pagyud kay daghan kay kag madawat nga mga blessing. Ug wala ko'y nakita nga daotan ana tungod kay maayo na siya. Ang pagpanghatag maayo, ang paghigog maayo, ang pag-share sa unsay naa ni mga blessing maayo na siya. Amen. Wala ni daotan ana og nindot na kung kada bulan na unta. Kanindot no kada bulan na ay kuan ayuda. No? Kanindot. Motoy ingon sa kanta, sana araw-araw ay Pasko. Kay kung araw-araw pa Pasko, wala na mag-away, wala maglalis, wala magbingkil. Nindot ang nahitabo sa panahon nga saulog ang pagkatao sa tong Ginoong Kristo. Bisag dito makita sa Biblia, mga kaigsunan, ang date kano siya na tao. Actually, dili man gyud December 25 na tao ang Ginoo. Wala may date o pitsang gibutang diya sa Biblia, pero nagtuotang nga na tao ang Ginoo. Amen. Muna importante, mga kaigsunan, nga ang pagkatao sa Dios diha sa unod usa kini kadako kaayo nga istorya sa kinabuhi sa mga tao tungod kay ang Dios mismo nakig-uban sa mga tao. Muna gitawag siya Emmanuel, means God with us. Ang Dios nakig-uban gyud sa mga tao. Kay sa unang panahon kung imong hisgutan ang Old Testament, ang tingog ra man ilang madunggan. Ang tingog ra, pulong ra madunggan lang Moses, nilang Abraham, nilang katong mga patriarchs, nilang David, madunggan na nila ang tingog pero dili nila ikauban gyud personally nga ilahang kuyog-kuyog. Pag-abot na ni Jesus Christ, mao na to ang katumanan nga gitawag Emmanuel, kay propesiya man na sa panahon ni Prophet Isaiah nga adunay matawo nga gitawag Emmanuel. Pagkatawag siyang Emmanuel means God with us, ang Dios uban nato. Ug mao kana si Jesus Christ ang iyang titulo as Emmanuel, God with us. Nga siya mismo ni uban ni kuyog sa mga tao og na feel niya ang kinabuhi sa katawo, kanang masakitan ma-feel na niya, kanang doon na kay problema na feel niya, kana bang kapuyon ka ma-feel sad na niya kay nakasulay siya nahimong tawo. Amen. So doon na kay problema na feel ka sa Ginoo. Doon na kay gibati nga emosyonal na feel ka sa Ginoo. Kung doon na kay problema gi-feel na sa Ginoo. Gibati kag kakapoy na feel sad na sa Ginoo, nakasabot ang Ginoo nimo. Amen. So mo ni nakanindot nga siya naka-experience og usa ka tawo. Nagpakatawo man siya. Amen. So ang kadaghanan sa mga tao sa kalibutan karon labi nag December, mga pinangga, nagsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Apan karon atong susihon unsa man ang mga sayop og angay
og matuod nga pamaagi sa pagsaulog sa pagkatao tong Ginoong Hesukristo. Ganina samtang nagbasa ko, akong gi-emphasize ang giunsa nila pagsaulog ang pagkatao ni Kristo. Kinsay unang nag-declare og pagsaulog? Mga anghel. Kinsay nag-declare nga niabot ang Ginoo? Mga anghel. So, ang anghel naghatag na tog hint unsaon nato pagsaulog ang pagkatao ni Kristo. Una, sa uloga pinaagis pagpasalamat og mga pagdayeg. Amen. So, pagpasalamat, thanksgiving og mga pagdayeg sa Ginoo muna nga sa ato ang church atong gisaulog nga whole year gisaulog na to nga ang Ginoo maayo kaayos tong kinabuhi tibuok tuig January hangtod December imong na experience ang kaayo sa Ginoo. Amen ba? Kisay wala nakasulay nga naka-experience sa kamayo sa Ginoo isang kamot. Okay, tanan naka-experience isang kamot sa naka-experience sa kaayo sa Ginoo. Amen. Kung imong iphon January hangtod December, ang tanang blessing nga gihatag sa Ginoo nimo ikumpara sa imong problema asay mas daghan ang blessing. Kung ikumpara nimo ang imong sakit ug ang imuhang kamaayog lawas asay mas daghan kaha ang maayog lawas. Hallelujah. Pwera lang sa atong mga igsoon nga dunay gibati sa panglawas tuos ospital, luoy kayo. Pero makaingon gyapon sila nga maayo gyapon ng Ginoo kay buhi pa ko. Ana gyapon na sila. Salamat Lord, buhi pa ko. Bisag naglubog na sila sa higdaanan, no? So, pero ato sa siyon sa karon mag-igsoon kay kinahanglan makorekta gamay o kinahanglan atong matukma ang pamaagi nato sa pamaagi sa Biblia unsaon nato pag sa ulog ang pagkatao sa Ginoo. Amen. Ready na ka? Atong sugdan. Number 1. So, usa ni sa mga sipyat o mga kining sayop unya tagaan tag mga mensahes kamatuoran. Una, kining pag-focus sa birthday imbes sa incarnation. So, unsa may kalahian kung focus lang ka sa birthday na tao na himugso ra. So, mura siya normal, nga sama na tong tanan, natay birthday. Matao ta, mahimugso ta, pero unsa may kalahian sa pagkatao ni Jesus? Incarnation. Unsa man ang incarnation? Incarnation means, ang ihang pagka-Diyos nahimong tao. Karne means kanang unod. Karne. One word, incarnation, incarne means nahimong unod, nahimong tao. So, Spirit being ang Diyos Espiritu, apan nagpakatawo. Muna incarnation. Iyang gisuot ang dagway sa usa ka tawo, muna si Jesus Christ. So muna ang pinaka dako nga mensahe nga ang Diyos nakig-uban sa mga tao. It's not only the regular birthday sa Ginoo, kundi ang importante nga message nga ang Diyos nagpakatao og nakig-uban sa mga tao. Amen. Ang message niya nga, di lang siya gusto nga sigiri siya og mando, siya tudlo, sige giya, kundi siya mismo nisabay sa mga tao unsaon pagkinabuhi, sumala sa iyang gusto. Kung magagiyahan ka, di lang kay kutob ra istorya, iyang gibuhat. Kaya nga naman, nagpakatao siya. Ihang gipakita ang example sa iyang sugo unsaon pagtuman sa pagigugma, unsaon pagpasaylo, unsaon paghatag, ihang gibuhat. Amen. So muna ang mensahe sa incarnation nga di lang regular nga birthday kundi ang iyang pagkahimugsong tawo. Diyos siya, Espiritu siya apan nagpakatao, di siya sama nato nga natay regular birthday. Siya espesyal. Tungod kay kanang word incarnation. Diyos nagpakatao diha sa unod. Amen? So daghan ang nagtuong ang Pasko o sa lang kaordinaryong party-party para sa adlang natawhan ni Jesus. So ang sayop mao ni nga ang pagtratar ni Jesus nga daw usa lang ka historical figure o bata nga naa sa pasungan. Ang kamatuoran mao ni ang Pasko mao ang pagsaulog sa incarnation, ang pagpakatao sa Dios diha sa unod. Dili lang kini may tungod sa usa ka bata,
kundili mahitungod sa Dios mismo. Amen. Sa Dios mismo nga mianhi aron mamatay alang sa atong sala. So ang ihang misyon wala lang kutobra diha sa paghimugso kundili ihang gitapos hangtod dito kamatayon sa cross. So dili makompleto ang ihang misyon sa pagpakatao kung wa siya namatay sa krus. Amen? Ikaduha mga kaigsonan, ang materialismo ug ang spirit of Christmas, kasagaran ang espiritu sa Pasko gi-focus na lang sa mga pagpamalit, paghatag regalo o pagpangaon. Sa unsang paagi nga masayop, kung ang usa ka tawo magsaulog sa Pasko unya mag-uol na siya wa siya madawat. Ang sipyat na kadiha. Unya, may ka nga, ay, mingaw man akong Pasko kay wa ko'y regalo. Mingaw man akong Pasko kay wa ko'y ikapalit. Mingaw man akong Pasko kay wala ko'y handa. Ang imo pagsaulog is not more about that things. Dili lang ka na mga butanga. Blessing, nindot og na ana, pero ayaw kaguol kung wala na. Amen ba? Ay, mingaw naman kay wala may panghatag bugas. Maguol na ba ka kung wala kay bugas madawat? Ang ato bang pagsaulog sa Pasko tungod lang sa bugas? Ang ato bang pagsaulog sa Pasko tungod lang ba sa mga regalo? Ang ato bang pagsaulog sa Pasko tungod lang ba nga naatay ikahatag or naatay makaon? What if wala? Amen? So, manaa magwala, ang importante, nakapasalamat ka sa Ginoo. Muna nga, nindot kaya to celebration kay Thanksgiving party. It's more than about the birthday, but it's more on Thanksgiving. Kaya gano man, ang atong pagkatawo, kausara man na tabo, pero wa man ta naghunong sa pagpagkatao, kundi nagtubo o padulong ta sa atong kamatayon. Muna nga, samtang naatas tunga, pasalamati ang Ginoo. Okay? Tulo ka hugnas ng kinabuhi, natao ta, nabuhi og mamatay. Imong tunga-tunga karon, buhi pa ka. Pasalamati ang Ginoo. Amen ba? Okay, so kung wala man gani na, wala man ko'y bonus, mag-uol jud ko rong Pasko kay wa ko'y bonus. Mag-uol jud ko rong Pasko kay wa ko'y regalo. Dili gid sadya, dili gid merry ang akong Christmas kay wa man ko'y gift. Ayaw, dili na ang essence ngano nga mosaulog ta o pagpasalamat sa Dios. The essence is Jesus Christ came. Miani siya. Bisag kung sang bulana, pwede nimo isaulog. January, manggaghanto December, kada bulan imo isaulog, mahimo man. Amen? Kay iya sa Diyos ang tanang panahon, iya sa Diyos ang tanang bulan, iya sa Diyos ang tanang adlaw sa imong kinabuhi. So bisag kada adlaw pa ka magsaulog, mahimo. Amen ba? So unsaan pagpasalamat sa to? Magdahig sa Ginoo. Doon na ba kay panahon nga naluya ka sa imuhang pagtuo? Dayga ang Ginoo. Ug kana ba makadawat kang maayong balita unsa imong buhaton? Dayga ang Ginoo. Halakin sa man to mga nakadawat og mga good news din ha. Nakadawat og pinaskuhan, nakadawat og bonus, nakadawat og bugas, nakadawat og daghan kayo. Hala, unsa imong buhaton? Dayga ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo. Amen. To pagpakan ng Ginoo igsoon. So muna ang sayop no, ang pagunahuna nga ang kalipay sa Pasko nagdepende sa kadaghan sa regalo or kanindot sa dekorasyon. Ay mingaw kay walay decoration. Wala nakabase sa decoration ang atong pagsaulog nga si Kristo mianhi sa kalibutan. Amen ba? Usay naay mga nasunog na balay tungod lang sa decoration baya. Ang kamatuoran mao ni mga igsoon, si Jesus na tao sa kakabos sa usa ka pasungan. So ang tinuod nga diwa sa Pasko mao ang pagpaubos. Humility, pagpaubos.
og ang gasa sa kaluwasan nga libreng gihatag sa Dios, dili ang mga butang nga mapalit og kwarta. Amen. So dunay mas labing importante nga gasa nga atong dawaton, si Jesus Christ. Siya ang pinakadako nga gasa nga dapat naa ka. Kay kung imo pang maangkon tanang mga klaseng gift, pero kung wala kay Jesus, walay pulos ang imong nadawat. Kay ang pinaka-importanting gift labaw sa tanan, si Jesus. Amen? At pagpakan ang atong Ginoo mga igsoon. Imo na bang gidawat si Jesus sa imong kinabuhi? Siya ang pinaka-best nga gift nga imong madawat. Kay dili siya mahanaw, dili madunot, dili mawala, magpabilin siya sa imong kinabuhi. Ikatulo, kining pagsagol sa paganong tradisyon nga atong naandan sa una mga igsoon. Daghan sa mga naandan nga walay direkta nga koneksyon nga sumala sa Biblia. So daghan kay na mga igsoon, ako nang gihisgutan diya sa atong Bible study. So ang sayop mo ni nga ang paghatag og mas dakong importansya kang Santa Claus o sa mga tradisyon kaysa mensahe sa ebanghelyo. Kabalo ba mo nga doon ay nahimo nga idolo sa Christmas si Santa Claus imbis ang Ginoo. Hinumduman na ito makikison ay mo katingala nga watay Santa Claus kay Jesus is the reason nga nung nagsaulog ang mga tao. It's not about the gift, it's not about Santa Claus. It's all about Jesus. No? Una nga, sa uban, kung ganahan sila mag Santa Claus, ilahapon na, basta kay, para nako mas nindot nga si Jesus ang masintro kung magsaulog manggani ka. Amen? Ang kamatuoran samtang kining mga butangan na himong kabahin na skulptura sa mga tao, kinahanglan dili kini makatabon sa tinod nga bida sa Pasko, si Ginoong Hesukristo. Sa ito yung meaning sa Pasko? Passover. And I believe Passover, dili na siya makuhaan ka na, sa ato mong pinulungan nga sa Pilipino, nag-adapta sa kining word nga Christmas na nagsugod sa year 1038, no? Nga kuan nila worldwide pag year 1038. So ulahin na jud kaayo imong subayon, pero kung atong subayon ang balang kasulatan, ang pagsaulog sa mga Israelita sa Pasko sa una pang panahon sa Egypt, dito sila sa Egypt, Passover. Unya ang Passover mo to ang kining ang anghel sa kamatayon nilabay din sa lugar sa Egypto og tanang balay gisuroy sa angel of death. Part man to sa plagues sa Ginoo. Unya ang story itself mo to nag-ingon nga ang angel of death maoy gipasori dito sa gitugot sa Ginoo nga no toy mahitabo nga kaning gitawag nga katalagman, plagues, aron pagpatay sa kamanggulangang anak sa mga katawhan dito. Pero na-espesyal nga nitabo sa mga Israelita. Samtang sila nagcamp dito sila mga tutag sa kabalay, ang instruction sa Ginoo alang nila is magpatay sila og karniro. Unya ang dugo ilang ipahid sa doorpost. Ilang ipahid sa doorpost ang dugo sa karniro. Unya kung mulabay ang angel of death niya, makita siya nga naay dugo sa karniro nga gipahid diya sa doorpost, dili mosulod ang angel of death. So it means maluwas ang ilang anak sa kamatayon. So labyan ra sila, labyan, sayluan ba, sayluan. So muna diya nagsugod ang word nga Passover. Kung sabi siya pa pagsaylo. Imbis muhapit unta siya ang angel of death, ni saylo siya kay nakita siya nga naay dugo sa karniro. So dito nagsugod ang gitawag nga Paskua. Ang Pasko ka na sa word nga Paskua. Sa Passover nga word. Dili ta makita og Christmas, Passover or Paskua. Nagsugod dito sa Egypt mga igsoon, sa Old Testament, sa Genesis pa na. Kung ato Exodus,
Kung ato makita mga igsoon nga, daghang mga Ehiptohanon diyang panahonan na nga matay ang ilang kamagulangang anak. Apan ang mga Israelita, buhi. Nganong nabuhi man sila? Kay nisunod sila sa instruction sa Ginoo. O ang kadtong dugo sa karnero, usa to sa ilhanan nga nisunod sila sa instruction sa Ginoo, mo to'y ilhanan nga naproteksyonan ang ilahang mga anak, wa namatay. Sa ato pong kinabuhi mga kaigsuonan, o atong i-aplika sa kinabuhi ang Passover or ang Pasko, naghisgot nig kaluwasan. Someone died for you to live. Someone died for you, for us to live. Na someone nga namatay para nimo o para nako, para mabuhi ta. Di ta silutan. Dito, nagasugod ang ilang pista. Gitawag na dako ng pista sa mga Hudiyo. Gani kita, wag kita na-adapt ang pista, pero kung atong i-adapt mahimo man, pero ato lang gipaagi og Thanksgiving. Atong gipaagi og anniversary or Thanksgiving. Kay nga naman, usa sa ilhanan nga nagpasalamat ka sa Ginoo nga nakadawat ka og kaluwasan tungod ni Kristo. Amen. Ang iyang dugo nga gipahid diha sa doorpost sa imong kinabuhi maoy nakaluwas nato nga gilabyan ta sa angel of death. Kumbaga, angay tang silutan, angay tang patyon, pero tungod ni Jesus naluwas ka. Tungod ni Jesus, makabaton ta sa kinabuhing walay katapusan. Amen? Ito pakpakan ng itong Ginoo igsoon. So dito nagsugod ang istorya sa Pasko, mga igsoon. Number 4, ang selective nga pagtuo sa sugilanon, uban magpili-pili lang sa sugilanon nga ganahan nila. Sagad sa mga tao, gi-focus lang nila ang nindot nga bahin sa Pasko. Ang anghel, mga bituon, ug uban pa. Apan, gikalimtan ng kamaturan, may tungod sa iyang pag-anhi. Usay ang mga bata nga wala tudloi sa pulong sa Ginoo, ang ilang maunaunan, kung panahon lang sa Pasko, kay regalo, ang ilang maunaunan, may tungod sa kining mga decoration or kaon, yung na ba, wala may problema, may tungod na ng kaon, panghatag, di wala sayop ana. Pero kung wala na tudloi sa pinaka-importanting mensahe, mo nang masayang ang ato ang pagtudlo. Masayang ang pagpaila. Nganong nagsaulog ang tao sa pagkatao ni Kristo. Dapat atog yung ibutang sa unahuna sa mga bata nga ni ani ang Ginoo, nagsugod ang iyang pagkatao kay ang iyang mission, mamatay siya alang nimo. Amen? Mamatay siya alang nimo. So ang sayop mo ni nga, ang paghimo sa Pasko o sa lang kahalandomon nga selebrasyon nga pagsadya lang. Oh, kanang word nga Mary means sadya man na, no? Naglangkob na siya kinananay, hudyaka, kanang saba, mo nang naipabuto kay saba, kay Mary man. Pero di lang kutob diha ang atong pagsaulog, kundi bisan pag wala na, mahimo kang maging happy. Mahimo kang joyful. Bisag wala pa na, dili sila pod magpabuto. Di pod sila magkaon-kaon, unsa may imuhang ihanda din na. Ang importante nga, dili nimo kalimtan nga si Jesus Christ mianis kalibutan aron pagluwas nimo. Aron pagluwas nato. Ang kamaturan mo ni nga si Jesus miani tungod kay ang kalibutan anaa sa grabing kangit-ngit sa sala. Kangit-ngit og sala. Ang iyang pagkatao sugod pa lang sa iyang dalan padulong sa cross sa Kalbaryo. Sugod pa lang kana. So ang istorya diha sa pasungan walay pulos kung wala kini milahos dito sa cross. So walay pulos ang mensahe sa pagkatao kung wala siya namatay sa cross. So dapat mulahos gid na ang imong pangunahuna nga miani si Kristo
dili lang aron magpakatao kundi aron mamatay para nimo. Amen. Ikalima, ang paghimo nini nga season na lang. Ano bang season na lang? Matag December. So daghan ang nahimong relihiyoso buutan kay kusog kay mo simba, kay naay simbang gabi, napoy simbang umaga. Sa ato simbang umaga, sa ubang mga simbahan kauban nato na sila'y simbang umaga. Mao kini saktong nga termino simbang umaga kay kadlawon man. Umaga naman na. Pero sa uban simbang gabi, no? So sige lang makahimo ka na pero di lang kay igora ka mabuutan sa panahon nag-Desembre. Amen. Kay ang rason nganong ni ani si Jesus aron ka mabuutan, dili kay igora ka nabuutan og kadyot. Amen. Dili lang kay maghihatagon ra panahon sa Disyembre, dili lang kay nabuutan panahon sa Disyembre, naghigugmaay panahon sa Disyembre, nagpinasayloay panahon sa Disyembre, pag Enero wa na nagbangi na pod, nag-away na pod. So nawala na ang essence sa Pasko kung inana ra di ay ang paagi. Muna nga, ang atong pagsaulog, di lang kutob ra sa bulan. Nga, ay, matag December ako magbinutan, matag December ako manggihatagon, matag December ako may gugmaon, dili. Matag adlaw sa imong kinabuhi, buhata ang kababuton sa Ginoo. Kay mahimo man ang ritual. Kung kutob ra ka anang bulana, ini ka January, nawala na. No? So ang sayop mo ni malimot na sa pagbuhat sa maayo, sumala sa sugo sa Dios, iguman og pagsaulog. Nawala na ang saulog, nalimot na. Ay, magwan sa taron, maguli sa taron, inig ka January, awa, kuan siya, baslan yun ka. Nawala na ang essence sa imuhang pagsaulog. Ang kamaturan mo ni, nga ang kamahinungdanon sa pag-ani ni Kristo kinanglang makabag-o sa atong kinabuhi sa tibuok tuig. Amen. Dili lang kay matag Disyembre kundi January hangtod sa Disyembre. Amen. Ini mong tapad January hangtod Disyembre. Ha? Di lang kay Disyembre. Okay, so karon arita sa unsaon ang matuod nga pagsaulog. Ang tinuod nga pagsaulog dili makita sa gawas nga dekorasyon kundi number 1, paghinulsol. Pag-ila nga miani siya tungod kay kita nakasala og nagkinanglantag manluluwas. Ikaduha, pagpasalamat, thanksgiving. Pagdaig sa Dios sa iyang dili matukib nga gugma. Kung mo mabasa ganitong tanaw sa kasulatan nga nagdayeg ang mga anghel sa Dios pagkatao ni Jesus ug ang mga kinsa pa to dito nadayeg ang mga shepherds ilang gidayeg usab ang Dios. Unya niabot ang mga wise men after pila ka days niabot sila naghatag og mga regalo sa atong Ginoo. O kanang gift giving why problema na kay nindot man na. Importante nakasintro sa Ginoo, wala nakasintro sa regalo. Amen. Sunod, pagpaambit, ipaambit unsa man, pagpakita sa gugma ni Kristo ngadto sa uban. Ilabi na sa mga nanginahanglan. Amen. So ani ang pipila ka mga mahinungdanong pamahayag ikan sa balang kasulatan may tungod sa iyang pag-anhi. Okay. Ready na ka? Okay, ayaw piyong-piyong, paminaw mayo, inay mo tapad ay piyong-piyong diha. Una, ang katumanan sa gugma sa Dios. Hinumduman na ito makiksunan nga dako kayo ang gugma sa Dios o ang iyang gugma di lang kutom nga iyang gingon kundi iyang gibuhat. Kung siya gibuhat, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Aron ang tanang mo, tuo, dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhing dayon. Ang love is an action word. Dili lang na sulti. Dili lang na ingon nga, I love you. Kung dili ang gugma nga Diyos nun, dili lang kutob sa istorya, imong gibuhat ang gugma diha sa Ginoo. Amen. Ikaduha, pagluwas sa mga makasasala. Unang Timoteo 1:15, kini usa ka pulo nga kasaligan ug angeng dawaton sa hingpit nga si Kristo Jesus miani sa kalibutan pagluwas sa mga makasasala.
Lucas 19:10, kay ang anak sa tao miani sa pagpangita og pagluwas sa nawala. Amen. Ikaw ug ako kaniadto nangawala ta tungod sa sala, apan gipabalik ta sa Dios tungod ni Kristo. Amen. Ikatulo, aron kita makabaton og kinabuhing madagayaon. John chapter 10 verse 10, apan ang kawatan mo ani aron pagpangawat, pagpatay, paglaglag, mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhi nga madagayaon. Abundant life. Ikaapat, mga igsoon, ang pagpadayag sa matuod nga kinaiya sa Dios. Gipadayag sa Dios ang iyang kinaiya. Unsa man ang Ginoo, no? Okay, ato tan-awon sa John chapter 1 verse 18, wala pagitawo nga nakita sa Dios, sukad pa sinugdan. Bisan si Moses wala siya kita. Si Abraham wa sad siya kita. Isa mga patriarchs sa Old Testament wa sila kita. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo, tanawa ra gud ang word diri nga gingon ni John. Insya, wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios, o ang anak Dios nga pinangga kay saman maoy nagpaila kaniya. So kung gusto ka makaila o makita sa Dios, dapat imong ilhon si Kristo. Kinsa siya kung sa siya aron makaila ka sa Dios. Okay. Colosas 1:5, si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak og labaw sa tanang binuhat. Kanindot ba ito sa una, no? Kung naapatoy kamera, kung naapatoy digicam, cellphone, picture siguro lang Ginoo, no? Siguro, ngano pong gituyo ka sa Ginoo nga wa siya nagpakatao panahon sa atong panahon? Nganong atong panahon nga wa pay uso ang kamera? Kay, ang mga tao, God, materialistic. Unsa may ilanan nga ang tao say materialistic? Mosimbas Ginoo kung nay makita nga material. Nay makita nga material nga butang. Pero gusto sa Ginoo nga masimba kaniya in spirit and in truth. Adunay mga tao makaigsunan nga kung hayahay lang kinabuhi, lami kay isimba. Materialistic. Pero kung ang ilang kinabuhi magkagidlay, magkalisod, ang uban mangluod sa Ginoo. So, usa na sa ilanan sa taong materialistic nga madiskurahi sa kinabuhi kung magkalisod. Ma-discourage kung wala sila yung madawat nga mga material nga butang. So, dili inana ang Ginoo nga atong ilhan. O dili siya gusto nga maging materialistic ka sa imuhang pagka magtotoo. So, akong ginuna ba kaning si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Silang Juan kita gid. Silang Pedro ilag yung nahikap. Katong mga nang masakiton nakahikap sa sidsid sa sinina ni Jesus. Katong masakiton nga naayo ba? Nagbleeding 12 ka tuig nakahikap sa sidsid sa gisuot ni Jesus. Insya kung makahikap lang ko anang sidsid siyang gisuot, mamaayo ko. Ang iyang pagtuba sa makahikap lang. No? Maayo siya, naayo gid siya. Nakafeel ang Ginoo nga, uy, may power ni gawas nako. No? Sila nakita gid ni Jesus. Kanindot ba unta tupod na apay kamera sa una, no? Pero wala may kamera mo na nga simba ta sa Ginoo, bisag di ta kita, wa ta kita. Kay nag-ingon ng Ginoo nga bulahan ang mga nagtuo bisag wala ka kita. Amen. So unsa itong makita diya sa Ginoo? Tan-awa hangad sa kalangitan. Makita nimo ang iyang kagamahanan. Kisay mga scientist makahimog bulan. Kinsang scientist makahimog bituon. Kinsa nga scientist makahimo og mga sa pala diha nga nature Ginoo ra. So makita nimo ang iyang kinaiya pinaagi sa iyahang gibuhat.
Amen? Okay. Sunod, number 5. Pagpildi sa gahom sa kamatayon o gangit-ngit. So, mo ni ang purpose ganyan ni siya. Insya, ako mianhis kalibutan. Ingon nga kahayag. Aron ang tanan nga motuo kanako, dili na magpabilin sa kangit-ngit. Amen. Siya ang kahayag sa imong kinabuhi. But pasabot, danagan kas Ginoo. Kung naakas kasalanan, dadon kas kahayag. Hayagan kas Ginoo. Kaya balo ba mo, unsay meaning anang kahayag? Sulay ko no mo og, kana bang, mangita mo og butang nga inyong gipangita, kinahulog ba ilalom sa katre, ilalom sa divider, ngit-ngit kayo ang inyong balay. Nya imo tong gipangita, gamit ka og hayag, gamit ka suga aron makita nimo. Kay ang Ginoo kahayag man sa tong kinabuhi, ang pulong kahayag po sa tong kinabuhi. Inig-iwag nimo, tanaw nimo asa naman tong kuan, ay dara di ay nya napay kay lain nakitaan. Napay kay lain nakitaan nga bisag wa nimo pangitaa imo nakitaan. Tanan makita nimo kunay hayag. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kung naay pulong sa Ginoo, kung naay ginosol sa atong kinabuhi nga mahayagan ta, tanan nimong kinabuhi, pwede nimong makitaan unsay dapat kuwaon, tangtangon, limpyuhon. Hayagan ka sa Ginoo. Ay kung ina nga makita nimo hugaw kaayo, sagdaan ra nimo. Gihayagan na gani ka, gipadanagan na gani ka sa Ginoo, gipakita sa Ginoo unsay dapat nimong kuhaon, tangtangon, o dapat nimong ayuson, tarungon. Ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo mismo, maghatag nimog giya. Unsaon? Pagtarong ang atong kinabuhi. Muna nga di na tayo magpuyo sa kangit-ngit. Kahayag na. Amen. 1 John chapter 3 verse 8, ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Dios, mao ang pagguba sa buhat sa yawa. Amen. Itong pagpakan ng Ginoo. Unsa man ang gibuhat sa yawa sa imong kinabuhi? Gidaot ka sa imuhang lawas? Pwede nang i-restore sa Ginoo. Kitagaan kang sakit ug balatian? Pwede nang i-restore sa Ginoo. Dimalas ka sa imuhang kinabuhi kay daghan kay kag mga pagtotoo, kung naa kay Ginoo, panalanginan nagas Ginoo. Amen. Kay wa naman ta nagbase sa di buenas, nagbase ta panalangin. Kay ang panalangin sa Ginoo mas maayo pa kaysa kanang usang mga fortune nga gituhuan sa mga tao. Kay we believe in the blessing of God. Amen. Gubon sa Ginoo ang buhat sa yawa sa imong kinabuhi. Tanang dili maayo nga naa sa imong kinabuhi, mga stronghold sa imong kinabuhi pwedeng tangtangon o gubon sa Ginoo. Mo surrender kaniya. Amen. Last, pamalandong. Ang mga Kristohanon, nabahin ang ideolohiya o prinsipyo may tungod sa pagsaulog sa Pasko. Ang uban magsaulog, ang uban dili. Nakasala ba ang nagsaulog o nakasala ba ang wala nagsaulog? Unsay pamahayag sa Biblia may tungod ani? Okay. Hapit na tamahuman. Dili sala ang pagsaulog sa pagkatao ni Kristo, basta ang imong kasing-kasing o katuyuan nakasintro sa paghatag og pasidungog kang Hesukristo. Klaro ra? Okay. Unsa may giingon diya sa Biblia? Ang kagawasan sa Kristohanon sumala sa gingon ni Apostol Paul diya sa Roma 14:5 ngadto sa 6, klaro ra ba diha? Murag na lapas gamay no? So yung diri si Apostol Pablo nagtudlo nga ang mga Kristohanon adunay kagawasan may tungod sa pagpili og mga adlaw nga espesyal mga matod niya. Verse 5, may nagunahuna ang adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban nagunahuna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Okay, so January hangtod December, pwede giisip sa uban nga balaan gyud na, walay giisip o gipili nga balaan nga adlaw nga usara. So libre ang matag usa sa pagsunod hain niini ang hugot niyang gituuhan. Amen. Muna, akong ilagmit nga may,
ang uban nga mga Sabadista nagtuo sila nga ang Sabado gibalaan para nila ang Domingo dili. Unya para kita makasanon dili kita mo condemn nila nga sayo pud sila. Kay ila man tong gituan nga sakto gitong adlaw. Pero dili po sila dapat mo condemn nato nga maimpirno ta kay nagsimba tag panong Domingo. Kay atong giisip nga balaan ang adlaw Domingo. Amen. So magkasinabot ra kita kung walay maghukom, may tungod anang adlaw. Oh? Basta ang importante, ang imong gisintro sa imuhang pagsimba, ang Ginoo. Bisan pag magsimba kag Lunes, magsimba kag Martes, simba kag... Pero nganong ang makastuhanon, sagad nagsimba, Domingo, unang adlaw man. Kay ato ra po ding gisunod sa mga gibuhat sa apostoles. Amen. Okay, lain pa gyud. May tungod og Pasko. Insa nga, wala man na tao ang Ginoo December. Okay, depende kay wa man ko gibutang sa Biblia kay kung magisutag wala gibutang but ipasabot libre ka kung unsa kang adlaw, unsang bulana ka mag-celebrate. Kung mag-celebrate ka, okay, kung dili pod okay ra gihapon. Wala ka makasala kung di ka mag-celebrate. O dili pod tamingon nga nakasala ka kay nag-celebrate. Kay dili man na siya kuan kanang big idea or doctrine sa Biblia nga maimpierno ka kung magsaulog ka. Wa pod giingon sa Biblia nga maimpierno ka kung di ka magsaulog. Ang ato lang importante nga nagpasalamat ka sa Ginoo nga nianhi siya sa kalibutan. Namatay siya sa imuhang sala, nako og igo na nga atong masabtan nga naa siya gibuhat para nato. Amen ba? So it doesn't matter kung unsang bulana, unsang adlaw nimo gisaulog. Ang importante ang Ginoo imuhang gipasalamatan. So naghuna-huna ang uban nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw. Nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa paminaw ha, ang mukaon bisag unsa nagbuhat nini sa pagpasidungog sa Ginoo. Kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. So magiskot ng pagkaon kanang panahon nga na celebration na amjud na kaon. Bisan gani sa langit na bangkiti, no? So ang usa sa mga ilanan sa celebration na ay kaon. Kung imo nang gibuhat para sa Ginoo, aw dili ta makahukom gid ana. Pero kung pagkaon nga gihalad sa Dios, dili na mao, no? So mora gid na ang gibasihan din ha. Pero kung para sa Ginoo gani, pagpasidog sa Ginoo, aw praise the Lord, no? So ang nagdumili pagkaon sa ubang kalanon nagbuhat usab nini aron pagpasidungog sa Ginoo. So nay uban nga dili lamang ko, okay ra na nagpasidungog mangyapon siya sa Ginoo. Dili ta mo hukom ana. Pero kung ilang gibuhat kay para sa Ginoo, di po ta makahukom ana kay iya man gibuhat para sa Ginoo. Amen ba? So libre ang matag-usan nato mahitungod nini. Dili ni siya big deal. Dili siya big deal kung magkuan ka, magsaulog ka sa pagkatao sa Ginoo, dili. Ang importante, nagpasalamat ra gyud ka sa Ginoo. Amen. So mo nay pinaka-safe nato ang tanan nga kung sa ulogon nimo, importante ang Ginoo gyud ang imuhang gisaulog. Amen ba? Amen. So indiri pagpasidungog sa Ginoo og nagpasalamat usab siya sa Dios. So ayo kalimti pagpasalamat importante jud na. Muna nga atong gi-highlight gyud sa ato ang celebration, Thanksgiving. Kay mo nay dawaton sa Ginoo ang imong pagpasalamat. Alright? So atong mabasa usab diha sa Acts chapter 17, 16 to 30, kung kamo nakabasa mo din ha, adunay panahon nga si Apostle Paul naabot dito sa Athens. Ang Athens or Atenas mauna ang lugar sa daghan kayong mga idol, daghan kayong mga Diyos-Diyos sa Athens. Unsay nakita ni Apostle Paul dito na ay sinaguga or simbahan sa mga tao nga nagsimba sa Diyos nga wala hiilhi. Okay, nakabasa mo anak, kasi nakabasaan Acts chapter 17. So, unsa may gibuhat ni Apostle Paul aning natawhana nga nagsimba sila sa Diyos nga wala hiilhi. So, ang kining Athens, daghan kay silag mga Diyos-Diyos. Di ta ka-blame nila, nganong daghan kay silag Diyos-Diyos kay wala sila kaila sa tinuod nga Diyos. Kung baga,
Kini mga tawhana, di ta makaingon nga daotan pud kay sila. Kay naay mga tao karon nga nalukop na lang og panawag para mabuutan. Muna gitawag og desperate to be good. Sama sa mga Indiano. Dili ta makaingon nga daotan kaayo ang mga Indiano kay kini sila mga tawhana uhaw ni sila sa Ginoo. Uhaw ni sila sa tinuod nga Dios. Muna nga sa ilang kauhaw sa pagpangita og tinuod nga Dios sama sa Athens aning nasa Acts chapter 17. Tanan na lang Diyos at Diyos, tanan na lang gilan lang Diyos, ilang ampuan kay para sa malangit. Tanan na lang Ginoo, ilang giampuan kay para lang sila manindot ilang kinabuhi, para mahimos lang tarong, para sila mabuutan. So kini mga tawhana, longing kaayo sa tinuod nga Dios. Og here comes, niabot si Pablo sa usa ka lugar nga naa siya nakita, the verse 16 to 30, ato makita din ha. Okay, diri sa ubos na ay giingon rin nga alang sa Dios nga wala hiilhi, no? Ato nito makita sa relihiyoso kay ni sila nga mga katawhan. Unya niabot si Apostol Paul dito, kung inyong mabasa na din ha, i-highlight lang kay pwede nyo na kanang tan-awon sa inyong balay. Kaya ako lang tan-awon diri ang katong part nga niingon si Apostol Paul. Niin siya. Atong sa part nga, alang sa Diyos nga wala hiilhi. So, nadiri napita, mga kaigsunan. Ingon siya, Apostol Pablo, nga mauni akong ipaila-ila ninyo. So, mauni akong ipaila-ila ninyo. So, tanawa sa verse 23. Okay, verse 23. Kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako nga ang mga dapit nga inyong gisimbahan og nakita ko usab ang altar nga gikulitan niining mga pulunga. So naay altar nila nya gikulitan nila aning mga pulunga. Unsay gibutang sa ilahang altar? Alang sa Dios nga wala hiilhi. Sa to pa nagsimba sila Dios nga wala nila ilhi. So, unknown God. Pag abot ni Apostol Pablo dito, may ana siya nga, kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, og sa tanan nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit og sa yuta. Og wala magpuyo sa templo nga binuhat sa mga tawo. Og wala usab siya magkinahanglan og bisan unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tawo og sa tanang butang. 26. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan nga nagpuyo sa tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon o ang mga udlanan o ang dapit nga ilang puy-an. Aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan sa tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi og naglihok og nahimong mao kita. No? Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Og kay mga anak man kita sa Dios, dili nato una-unaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan, nga bulawan, o plata, o bato, nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. So, buti pasabot rin mga kaigsunan nga, gipaila ni Apostol Paul, ang Dios nga magbubuhat nga to sa mga taong wa kaila. So kani mga tawhana desperate to be good. Nagkinahanglan sila someone nga mogiya nila para mo tarong ang ilang kinabuhi. Muna nga bisan tanan na lang nga mga ritual sa ilang relihiyon ilang gibuhat. Pero ang importante mga kaigsunan makaila gid sila ni Ginoong Hesukristo. Kung makaila gid sila sa Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Amen. So muna nga, as long nga ang celebration
gibuhat para sa Ginoo, I believe gidawat sa Ginoo ang imuhang pagsaulog kay imo man gibuhat para sa Ginoo. Pero kung imong gibuhat para ni Santa Claus or para lang sa selebrasyon nga tinuig na himong ritual, unya wala gid nabutang sa kasing-kasing ang tinunanay nga kahulugan sa pagkatao ni Kristo, mahimo ra na siyang walay pulos. Pero mahimong mapuslanon kung ang imong pag-ila sa Dios tinuod yun. Amen. Bisan pag unsang bulana. Kay iya man sa Dios ang tanan. Ma-January man kag ma-December, ang importante Ginoo ang imong gialagaran. Amen. Amen. Okay. Sunod. Ang pagkatao ni Kristo usa ka maayang balita. Hinumduman nato mga kaigsunan, bisag wala gisulti sa Biblia unsang pitsaha, unsang bulana, importante na tao si Kristo, that is a good news. Magdalag kalipay ngadto sa tanang tawo. Ug ang pagkatao ni Kristo di lang kutob dinha nga natao lang siya nga walay purpose. Kanus aman nga kini mahimong dili maayo ang pagsaulog, kini paminaw mong maayo. Inay mong tapad paminaw gyud. Gamay na lang, hapit tamahuman. Ang pagsaulog mahimong problema o makadaot sa imong espirituhanong kinabuhi kun, number 1, gipulihan si Jesus. Kung ang imong focus na alang sa mga material nga butang, wanak, nalimtan nimo ang essence. So, nahimo na napunta sa regalo. Kung wala kay regalo, mag-uol na ka. Kung dili ka party-party, mag-uol na ka. Kung naay mga maghubog-hubog, nangahubog na hinuon, nawala na ang essence sa kining kanang celebration o nakalimtan na ang tinuod nga rason nga si Kristo na nagpakatao aron ta magbag-o. Amen. Amen. Sunod, pagsimba sa Dios. Imbes magsimba sa tinuod nga Dios, simba ang Dios. Unsa man kung ang imong pagsaulog nalambigit sa mga ritual nga dili na oyon sa Biblia. So dinha na masayop. Daghan mga nagsimba og dili na tinuod nga essence sa pagkatao kay tuan naman ni Santa Claus. Tuan naman sa lain nga nilalang. Tuan na sa binuhat imbes ang magbubuhat mo ay pasidunggan. Sunod, garbo og pagpakaron ingnon. Kanang mogasto ka og sobra-sobra nga wala na sa imong budget. O say mangutang na lang kay para manghatag. Ayo pod, no, dili pod maayo nga mangutang na lang ta kay para nato ikahatag pagpakaron ingnon naman na. So kung unsa rin naani mo, mao nay imong pwedeng ihatag. Ayo pag pakarinon nga naadjud ka bisag wala. Ang unsay naa sa Ginoo gihatag nimo, mao na i-share. Amen. So muna nga sa ato ang giving dire, way pinugsanay kay ang unsay naara nimo, more na imong ihatag. Kung unsay libre sa imong kasing-kasing nga akong ihatag kana ra. Amen. Importante kinasing-kasing na nimong gibuhat. Nalipay ka nga makita sa imong isigataw na lipay. Amen. So di ba kaganang malipay nga nalipay ang imong isigataw? Lipay oy. Kana bang mo ngisi inighatag nimo pagka ninduta? Ihatag tagani mo regalo pagka ninduta. Nya minsan salamat kaayo. Nga ikalimot pasalamat. Dili maguol kung ang imong nadawat gamay. Akong balik ko na kay naay uban nga kasuhanon nga bisag kuan kasuhanon na magyaw-yaw kay ang gisulod sa gift 300. Nya iyang nadawatan niya gikwinta-kwinta wa man kaabot 300 kay giapil man ang putos. Karon pag apil sa putos niya, buol na siya. Alkansi ko. Yaw-yaw siya. Post sa Facebook. Ayo pag inana, dili ta mag-inana kay kasuhanon man ta. Amen. Kung unsay nadawat nimo magamay o madako, pasalamati ang Ginoo. Mabita nang atong gi-emphasize atong party, thanksgiving. Kaya nga naman, importante kayo ang pagpasalamat. Magamay man o dako ang imo nadawat, pasalamati ang Ginoo. Amen. Amen ba? Kung nakidaghan, hala, hatag. Pero kung wala ka, ikaw may dawat.
Amen. So kami nga naa, pwede mi maghahatag. O kami pong naa, pwede sa aming tagaan gihapon. Madawat na pod gihapon me. Amen ba? Kaya katong mga nakadawat og bonus, panghatag mo. O, kamong mga way bonus, dawat mo. Amen. O, ari jud mo para makadawat mo. Hindi mo ari, di mo kadawat. Inay mo tapad, ari jud ha. Bantay di ka mo ari. Okay, so dapat dili lapas sa atong budget. Kaya yung pagpakaroon ingno naman na. Ay, pangutang kay para manghatag. Mangutang ko sa Komska kayo manghatag ko. Ayaw nag-i-apel. Kay ang Komska bayro nun pa. O, ang Pasko isip opportunity. Nga naman, imbis nga mahadlo kang makasala, dili ko magpasko kay Juan. Dili na ko ma-adapt kayo anang word Christmas, Pasko lang. Ako ara po na, kung kamo, ganan mo Christmas, kamo. Basta para sa ako ang conviction, gusto ko nga, mas biblical ang ako ang pag-express. Pasko. Okay ra na, Pasko. Ay lang tong kuan, Christmas. Pero okay ra Christmas, kay nahulog naman nga sa uban nga murarag kanang secular, more sa secular ba. Pero para nako, ako ang convictions for biblical purpose ako Kay ang Pasko, makita mo gid sa Biblia nga Pasko kanang Passover naaman sa Biblia. So, isip oportunidad sa pagsangyaw. Kaya nga naman, mauni ang panahon nga ang mga tao abli kay sa pagpaminaw sa may tungod ni Jesus. Maminaw gid sila kay si Jesus ba ang sentro sa celebration. So, pinaagi sa imong pagsaulog nga adunay kaligdong ug gugma gipakita nimo ang kahayag ni Kristo sa uban. Anya dili ta manghukom sa uban nga ikaw nakasala ka kay nagkuan ka na libre ta nga masaulog og di importante nga Ginoo ang imong gipasidunggan. Amen. Basta kita ilo mong katingala dire nga simple ra jud kayo ang ato ang pagsaulog. Importante bugat og lawom ang atong pasalamat. Amen ba? So ako nagatuo nga ang mensahe sa Passover or Pasko, nagsugod kini sa paghimugso ni Kristo. Og natapos kini didto sa iyang kamatayon sa krus. Dili kompleto ang Passover kung wala ang pagkatao o wala ang kamatayon. Kinahanglan magid siyang matao para ma-experience niya ang kinabuhing tao. So kinahanglan gid siyang muagi og sistema sama sa tong nadawat, sama sa tong na-feel. Niagian sa Ginoo, yan ang nagian. Kanang gikapoy, giuhaw, gigutom, nakaagi ang Ginoo ana. So nagsugod sa pagkatao hangtod sa iyang kamatayon. So kompleto ang trabaho ni Jesus as the Passover Lamb. Siya ang Passover Lamb. Siya'y namatay. Puli na to. At inumduman, balik sa Egypt, the Lamb died for us to live. Jesus Christ died for you and I to live and live in heaven. Amen? So, kumplito ang ihang Passover nga pag-ari tungod kay iyang gibayra ng atong sala. Amen? So, muna ang importante nga message sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Di na to kalimtan, He already died for you. He already died for you. He already washed your sins. Ipasaylo na ka sa imong sala. Ayaw nagbalik sa imong sala. Kaya gipasaylo na ka sa Ginoo. Gibag-o na ka. Ayaw nagbalik sa imong karaang pagkatao kay gibag-o na ka sa Ginoo. Gidawat na ka sa Ginoo ug ang imong dalan padulong na sa langit. Ayaw nagbalik sa karaang kinabuhi. Kaya ang imong dalan padulong na sa langit. Amen. Padayon, igsoon, padayon sa pagpangalagad, padayon nga matinud-anon, padayon sa imong pagtuo. Lahutay lang, agwanta lang. Na ipagsulay, na problema, agwanta ra gyud.
Kay naatay resilience ang presensya sa Ginoo. May naghatag natog resilience sa ato ang pagpangalagad. Palihog manindog igsoon. Hallelujah. Sa imuhang paghandom sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, unsa man ang mga butang nga dapat nimong ipasalamat sa Dios karon? Di to kalimtan igsoon nga dako kay siya gugma alang nimo ug ako, nga iyang gibiyaan ang trono sa langit para lang maka-experience og kinabuhing pobre. Gibiyaan niya ang kanindot o halangdo dito sa langit para lang arion ta. Para lang ipakita niya ang iyang dakong gugma. Salamat sa Ginoo kay nakabiya ka sa imong labhanan. Nakabiya ka sa imong kanding, nakabiya ka sa imong baboy, nakabiya ka sa imong balay karon para mo simba sa Ginoo. Amen. Inay mong tapad, salamat sa Ginoo kay nakasimba na. Nakasimba ta sa Ginoo karon. Hallelujah, nagmadaogon ta. Amen. Ato pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Atong kantahan ng Ginoo, for you alone deserve all glory. Hallelujah. Atong kantahan itong Bisaya, itong ikaw o Diyos ang kalinaw. Hallelujah. Atong Bisaya lang. Yes, Lord. Hallelujah. Ikaw o Diyos ang kalinaw sa kasing-kasing ko, paglaom sa akong kalan. Ako magayog mo, yes Lord, imong ginatabangan ang kinabuhi ko. Usa simbahon halaran ug akong awitan, takos ka sa pagdaig, takos ka nga mong simbahon, ihalad ang paghigugma, ang amahan himayaon, takos ka sa tanda pagdaig, takos kang among simbahon, ihigugma ka o kami magasimba. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to seek your face. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we love you and we worship you this day. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo, Lord, sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong gugmang, imong ipadayag dalang kanamong tanan. Salamat, Ginoo, sa imong pag-ani alang sa pagluwas kanamo. Salamat, Ginoo, nga wala ka nagdumili, Ginoo, sa pagkinabuhi uban sa mga katauhan. Sa pagsulod sa among kinabuhi aron ka, Ginoo, maglig-on sa matag kinabuhi. Salamat kay Lord
nga sa panahon nga wala na mo o dili na mo kaya Ginoo naa ka nga magatabang kanamo Lord. Ilabi na Ginoo sa among mga bato sa kinabuhi matag adlaw, ang pagpakigbisog batok sa sala naa ka Ginoo nga mulumpag nini, naa ka Ginoo nga motabang sa pagpukan sa mga buhat sa yawa sa among kinabuhi, og nausab ka Ginoo nga motabang kanamo Lord, nga mahimong madagayaon ang among kinabuhi Ginoo, mahimo kaming malipayon, malinawon, ug mahimo kami Ginoo nga buutan, ug mahimo kami Ginoo matarong. Ikaw o Dios ang nagaprovide niining tanan. Salamat kay Ginoo sa imong kamaayo. Salamat sa imong magkamatir-anon, giday ka namo gipasalamatan. Salamat Lord sa pulong karong adlaw. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe Ginoo, naghatag ka namo dugang kaalam o kahibalo giya sa among pagkinabuhi. Lord, we thank you and we glorify your name in the mighty name of Jesus. Amen o amen. Hallelujah. Itong pagpakan ng Ginoo. Palagi sa inyong mga kamodyas Ginoo, pagdawat sa panalangin through this benediction. O karon ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa Anak, o ang gahom panagdait sa balaang Espiritu, magauban o magabugkos kanatong tanan karon og hangtod sa kahangturan. Dawata ang panalangin sa Dios, ikaw ug ako magpuyo diha sa kahimot sa Ginoo. Ikaw ug ako magpuyo uban ang grasya, panalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Mahimo kang panalangin ngadto sa uban, panalangin sa imong pamilya, panalangin sa imong silingan, panalangin ka sa mga katawhan nga imong naila. Ang Dios maghatag kanimo og dugang katuigan sa imong kinabuhi. Ang Dios maghatag kanimo kalipay, kalina, gugma sa imong pamilya. God bless you, brothers and sisters, in Jesus' name. Amen og amen. Atong pagpakan ng Ginoo.